Hello, hello, hello. Hi everyone. Hi mga ka-reels. Mao ni akong ikatulong nga order. Og ang order ni client is farm animal number 2. Cake design. So ang iyang gisend sa ako nga design is blue ang upper og green ang nasa ubos nga part. Number 3 nga design ang gisend pero inato daw nga design. So ako lang pong sunod-sunod ang iyang design. So kung magbutang gani mog icing usa ka technique ana para dili kay mo makalas og color. Una is magbutang mo sa icing og color nga gusto ninyo. Light lang siya, light. Then mo inyo coating, first coating. Then pag second coating na dayon, dito na mo magkuwag icing nga gamay, dito din nyo daghanon og color para mo dark na din siya. Ingana ra siya ang technique para dili kay siya kalas og coloring. So ako rang gisunod-sunod ang iyang design nga farm animals. Ang kanang clouds kay fondant details na siya, and the rest kay mga printable na. Actually, kani si ma'am, ako'y naghimo sa iyang first birthday cake sa iyang anak. Then karon second time na. Thank you, ma'am.